الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين حبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Paganda ron mga bangsamin na pupunalamatan o si Allah subhanahu wa ta'ala kami tangkad sa ginawa tano suka pugo saya tano sa giyang kai Shia na pumamakin na ganun mga bangsa tano mga Shia ay malag nagyuti mala hadap tano ron ino tano di pamagusaya kakalo-kalo na baganiran sa oras na pamamakin na ganiran na uba kasabwa pisa kagya ka manuto na nakakanalairan si iko benar na naukuriran ay malag na taufikan siran ng Allah subhanahu wa ta'ala na makambalingan siran si iko titu andoan wagama Islam amin ibaga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iti sabab po paman na miya kapya ginawa tano kami atang sa ginawa tano pupamakin nagsiran nagu kapeditan si kong mga bangsa tano ayamala na nagyang kanan ng mga bangsa tano ato na niban na si siran rumaramig sa giyang kai usaya ng mga Shia na gagaw tano kira na iya giyang kai di tano di kapagusaya sang kaiyan to iniba na titu tindag nagu mga paratiyaya agyang kaya mga Shia ko kapakam bubakanian si kwanto iniba na mga kitabiran na sama na ino tano makapunalamat kapag mayroon na kapakaya malot tano pagkaya surong o pa maka limu asiran wala na adna kapakapumbalingan iran si iku benar sabab sa giyang kapaman na mga katiro iran na paman si tano sirang pagkadakap sa giyang kapaman na sa bagi mga katiro iran. Okay, mga bangsami kita aba sa tano madakala yagiyang kuto sumbagentan ugi na setiman tano kakagiya anmalabuda kasabuta tano ron paganay sumbagentan no lagiyang kuto kya sumbaganian ko pitero tano so Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu na dita no makapaparatya ang mga Sunni sabay nagawan sa kadato o mga sahaba mga pagarinay ng mga sahaba ayamala na so Abu Bakar o Umar taman sa Pitero Tanua owad amigmo niyo tuneniban na Qatir o Ali miya kapun sa mudulian kesarigan ay malag na kanaba piya mangumbalan kasusana diyan na kurik na naubatan wari mga bumakaparatya sa suali radhiyallahu ta'ala anhu na paman nakiagawan sa kadato gyutos inibgaitan at challenge sang kaya paman mga bangsa tano na yung ta bangsa tano da pakikilala na simbagyan at tiyan nakatiya tiyan sudalil ay malag na suali na inagawan siya sa kadato ay malag na marayagatigin man ay dalil inalin na nagyang kutuwa dalil hadith amya aluy sa tunay na Sahih Bukhari mata sa iya hadith agyang kaya pamana inaluy niya siya hadith ugid na aya importante ya sumbagan tano si na paganeron na giyang kana na hadith giyang kaya kadalil mga bangsami na ino kailangan na nakatawan na kasuo kita kadalil kaigira di nga katawan na pagkadigra siya giyang kutwa kadalil ay malag na giyang kaya kadalil malagi do hadith ang tawa katon iniba na katiru wallah din na katiru Rasulullah katiru mga sahaba na pagandaya kilatis naka na giyang kutwa sihhatud dalil giyang kutwa kababalo ya giyang kutwa dalil ay dalil ka akurik sa malag na kanaba piya mangumbulan tuneniba na kanaba tuneniba na tunanon na makadekagi ang kutwa dalil sa kutwa kababalo niya na sahih na tunap man ikidgin na kagi ang kutwa tigtanwa sihhatul istidlal ay malag na ino giyang kutwa pagusar na kaadalil makaaatod sa giyang kutwa pagusaran kaw na dalil anta kadiron makaaatod na giyang kana na bangsa tano panganin ko Allah subhanahu wa ta'ala pamana turuan yan Nagyang kaya dalil inusaryan at tigin nakati nga kati at tigin man isu dalil sa malag na suali na kaya talimbutan na pitiro yan.
Uy, sabab sang tami ali sa giyang kutuwa hadith sa giyang kutuwa istabdadta alayna. Uy. Na giyang kana na hadith mga bangsami na kanabaanan ayaki aluyanan nabapantag sa kadato. Uy. Kanabaanan pantag sa kadato kagina na pantaganan si iku kapumbangan ni Ali kapupumbangan ni Ali aguso pedang bawatan Rasulullah ang mga lulutian sa pupumbangan ni sila sa amalag na kawarisan niran so tamu ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paman nagiti pakapsunggay ang tanurong kana ba aya petuntutan sa Ali na kadato. Uy, kaaya petuntutan niran na suminigan na to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pamana mambugian niran. Na sabab sa giyang taaba sa tanwa giyang kaya hadith na pamana mata sa iya hadith na aya katim belagiang kaya hadith na giyang kutwa kiyaw saya kirano Umar radhiyallahu ta'ala anhu aguso Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu sa suminigan na to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sudin su Rasulullah mitir unsa di ka pengwarisan ay malagna pwede na mga hukuman asutigtan wa khas ay malagna eksklusibanan si kumanga nabi asutamu kiran na di ka pengwarisan ng mga pamilyeran ka sutamu kami ni ganat mga nabi na rakanan u baital mal ay malagna si iptigwa ko baital mal anto na iniba na para ko mga muslim para ko ay malagna kapuging ng mga muslim lagiyang kanan na hadith inalo yagiyang kanan bangsatan wa Shia lagiyang takaba sa tanwa kanabaanan makaato da dalil kakanaban ng dalil sa amalag da baya petuntutaw alina kadato uy kaaya petuntutan yan na giyong tatigtan no pengwaris sira na kagiya kaman to pengwarisan nira no baed na minigan na to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upama kapakatulikitan wagiyang kana na kinidalil no nagiyang kana na bangsa tano na isa pa na mapterutan no kiran na giyang kayang mga bangsa tano mga Shia na aya paratiyaran ko Sahih Bukhari na din nabasan mga benar hadith. Di na napaparatiyaan. Ay malagna giyang kayang mga Shia na bupo ni raman nagagiyang kaya Sahih Bukhari na pembetuwa tangilairan. Oway. Kadira na napaparatiyan inuto na kagiya kiyo kumbiran so ay malagna majority kong mga sahaba na palaya mimurtad. Na giyang kaya pa man na Sahih Bukhari buso mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang gibuan na ayam yan utulun na sumanga sahaba piya makamurta dagiyang kaya pamana mga Shia na tiyo pa marin na saka Shia na ande man ikindilin nakasang kaya Sahih Bukhari di gani paparatian ubay ni kuri ka dalil sumatatagusi ang mga dalil na din ka paparatian ubay ni mga kuri ka dalil ka aya kapupunan niyan ko paratiyang kaong kung kababaling ka Shia na puna isi kung mga sahaba ami mumurtad gani paman na kailangan na sabutan na ka uway na liyo sampan nagyang takabas sa tanwa di makaato da dalil kagiyang kaya hadith na aya inaloy si nagyang kutwa kapklim o ay malag na pamilya Rasulullah sa ay malag na pengwarisiran sa tamo ko na baka dato kagiya ka manuto na pumanganiniran si uway nagyang kaya pamana kaya pamaanay nga sagiyang kaya istabdadta alayna na miya kawatawatang wap maana sa basa Arab kaya malag na aya ini pamaanang kaw na ay malag na telimbutan o ay malag na mga sahaba so Abu Bakar so Umar so Ali radhiyallahu ta'ala anhu na miya kawatawatan na nang kapmana sa basa Arab kaya pero na kaya istibdad lagyan ko to ay malagna ato na iba na upama nagyang ko to taw adno pa mapupugusay na kaon na di din pugalin sang ko ta ay malagna sabutianon ay malagna gyang ko ta sabutianon na dirong ka akar nagyutip pero na istibdad kana ba ay malagna ba ay maananan na bay gyang takiap manengon na istabdad ta alay na ay malagna inagawang kami nga sa kagya kamanuto na kada to linimpang kami niyo mga buwat ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pamanamiya kawat-tawatanan na nakipagari ko si ko kapmaana si kwanto na niba na basa Arab na giyang kaya hadith na giyang taaba sa tano asibu sa paganay na di dekatari magiyang kan nakipendilin na kaung ano nga pendilin na giyang kaya Sahih Bukhari aya paratian na mga Shia na aya puna na ina mga sahaba ay malag na piya makamurta diyo na dino ipaparatian ubay ni mga kuri kagiyang kaya mga hadith anto na niba na matatagusi ikadua pan sumbagar ka kipagari ko na
Giyang kana na hadith na ubangad pagilaya, apa makabangad terima agiyang kana na matatagusan na Sahih Bukhari na di ka kebetulan sa Syiah. Ay malag na nguta ka ba sa kuwa panyan takwa Allah bid na ikasabab sa kapakatawbat yo na ubang katatarima agiyang kanan hadith inalawin ka sa Sahih Bukhari na sahihanan nakatiiso ay malag na paganay keparatiyang asang kanan na hadith. Paganay matatagusan kanan na hadith na keparatiyang ka amata na Ali radhiyallahu ta'ala anhu gusto mga pamilya Rasulullah na tiyari mairan so kadadatu Umar. Tiyari mairan so malag na kadadatu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ino to na tano di nga man nagyan ko ta malag na kaya sungiran ko Umar. Sumiyo siran ko Umar sa malag na ay ini taluiran ko Umar na ya amiral mu'minin. Hey datu mga Muslim. Ay malag na sumiyo siran ko datu aso Umar kapumangan ni siranon sa ay malag na kukuman. Na samadot na emi tuturo yan nakikilalaan ni Ranso Umar ada to iran. Kaino kapan sungko dato tika ko kumangar kami ya udi na began nakar kami ya ka benar. Kaya malag nakikilalaan kari so dato kagya ka manuto na pamana kinilalang agiyang putua dato. O pamaka di nga kikilalaan na di konsumong. Nagudi nga puntaluhan sa abiril mu'minin. Na pwede po na kasabutakasan na pagari ko sa giyang kanan na pamana hadith. Giyang kuto ay malag na giyang kanan na hadith na upamakambuti ang ka na uman isian Umar radhiyallahu ta'ala anhu so Abbas aba pa Rasulullah Abu so Ali radhiyallahu ta'ala anhu isian kira na ino baniu daman nag-asu Rasulullah siku kasih ina sa dunia na emalag na pitiro yan na sumanga nabi na di kewarisan so emalag na minibaga kira na tamok nato na ipsimbago Abbas aba pa Rasulullah so Ali tira na way miya nagami so ay malag na tiyari mairan sang kutwa kya sungiran ko Umar ay malag na katawan nila nagiyang kutwa titindigan ni Umar so minibaga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di kewarisan kaginan ni kukuman sumanga nabi na di kewarisan so malag na minibaga kira na tamok karakanan baital mal para ko mga tunay di ba na mga Muslim. Uway. Ikadua, apa man nasabutan nga sa giyang kanan na hadith na giyang kutakya gira ungkapan ilang manarya tika katip na tika sumi alo sa giyang kaya Sahih Muslim apa man nakwa na ngunta basa wag iya na Sahih Muslim dadi nga panakian ng kapakayo ba nga pugusara dalil kadi nga paparatian na giyang kanan na Sahih Muslim uban ng sahih uway kaya paratian ni ron na mga kabukagan na giyang kanan na misusuratsan na Peter o kataya panakiatika so misusurat sa giyang kaya Sahih Muslim ayam alagna ayam surat ng tatina fara'aytumahu Aba Bakr kadiban athiman ghadiran khaina na aya pitiro kan ila manariatika ang katay miya karayarayag ayam alagna so anteni ba na Ali radhiyallahu ta'ala anhu na di masusuat ko ay malagna Umar sagiyang ko tay malagna kadadato yan kay malagna Kaya matuwa na si amalag na kadiban, athiman, ghadiran, khaina. Uway. Na ilang manari ang utapaman na kailangan na puganad tanu sa kabatun sa maana. Agiang kana na fara ay tumahu. Na kana ba ayami tuturuanan na basu Ali na baniyan anto na iniba na kiyukum saso anto na iniba na Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu gusto Umar na basiran kagiya kamanuto na miyangagaw sa kadato. Kagina na si ko ba sa Arab na akapugusarasan ay akabaton sa samaan na nagyang ko ta kaya giraw Umar si ko Abbas gusto Ali si ipnaki ko masa o Abu Bakar na aya kay ilayan niyo ron sa katataglan niyo sa kakuha niyo sa bagian si ko minigan nato Rasulullah na badi pamrak babaradusa baya malag na batrayadur udi na ba kanon niya pendunsiya ni gina ni mituturuan ang si ko kabaton sa maana si ko basa Arab ko basa tanwa maranaw lagi datigo Umar baya penakai ilayan niyo ko masaw Abu Bakar ko Abu Bakar ay malag na kagisutaw na igiraad na pupunganin yan raka pamasirak tano mga bangsa mi na naputuntutan na ako ay malag na pedeka na diniyar kayong bagay kay malag na dir ka mapapatot na giyang ko tuwa katataglang kaon na giyang ko takapkiro tanan inwarya lagi duda sa rikerakan inwarya lagi dubay kapkilang arak na bako bukog
Lain wari akap kailang lagi dubay akap kailang arak na bako padudun siyan. Gina na ki mituturo agi yang kana nakatiro waya malag na Umar. Kana ubay yang mituturo na baso ali na ban yang kiyukum so ay malag na Abu Bakar sa ay malag na batangan niya yang uri na babarado siya nagu kagi kaman to na ba ato na ini ba na amiyang gagaw sa kadato. Na yung takabasa tano o pa maagiyang kaya hadith na terimaan niyo na ay gida yung sagyang kaya pa man na matatago pansang ka na hadith ay inalawin ka so Abbas aba pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumiyong sirang ko Umar miso sumpat dyan ka na hadith sumiyong sirang ko Umar ay malagnap kukum siran nun kaad na dayran suruta si ko ay malagna mga ganaim giyan ko tamiyang bagian niran si ko ay malagna miyang tataban na tunay pitiro o Abbas si ko kaya sungirang ko Umar ibn al-Khattab ap kukum siran nun ang bata ay malag na sira na gusto Ali. Nakati so Peter yakin niya Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu aba pa Rasulullah sang kutakap kukumira na gusto Ali si ko Umar. Anto na Peter yan tina ya amiral mu'minin iqdi bayni wa bayna hadha al-kadhib al-athim al-ghadir al-kha'in. Ay malag na so Al-Abbas aba pa Ali aba pa Rasulullah nagyang kutakap kukumiran si ko Umar. At tinakukuma kami nga, hey Amiril Mu'minin, lan yung tano din yung mga bangsa mi ka, ayay petir o Abbas ko Umar na Amiril Mu'minin, ay malag nakikilalaan yan Amiril Mu'minin. Na sumiyong siran nung naguso, alikap kukum siran. Nanto na ipitir din, nakukuma kami ka, hey Amiril Mu'minin, gugyang ka iya, ay malag na, giyang kutakap kararangiti si ko ay malag na Abbas, sang kutuwa, dirang pasurutaan na gusto pakiwataan na suali, na miya tiro nagyang kutuwa al-kadhib al-athim al-ghadir al-kha'in sakna ba ay mapipikir ro na banyan ay malag na pagkakapira suali udi na banyan kagiya kamanuto na pagkaw mugumagi di inuto na kagi so al-Abbas aba pa Rasulullah na ba pa mambuali na aya treatment yan si ko Ali na wata yan lagi di mo wata atito na igira manuto aya misasawal aka na tampar sa wata na igira kwan na giyan ko takapakaptiro ka sa takararat na ginawa ka, nagira ko na di nga kontrol. Na ay malag na so Abbas, aba pa Rasulullah na sabab siyang ko ay malag na manusyas kanyan, kakanabo pa man na badi keribat. Na miya katiro sa ay malag na mapunida katiro apan taku alis ang ko to adiran kapsurut, kaya pakikukumirang ko Umar na miya kagirawa, hadal kadhib al-athimi al-ghadir al-kha'in. Oy. Na nasama na pa makagina ni parateyang agiyan ka na hadith na ay malag na sahih, na pamana kukuman kap sa suali na ayam alalalag na miyakali ko agama Islam pamana kukuman kap suali sa ayam alag na padudun siyan kagisun suba pa yan Abbas imitirun hay Amiril Mu'minin nakukuma kami nga kaya gusya kini Ali kagiya kamanuto na di imamuk pamana na sabab sang kuta kay emosyonal o Abbas na miyakatiro sa kagiya kamanuto naman masakit si ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu so giyan na ni kagiya kamanuto na kapagaluya tano si kaantano sabuta agiang ko ta malagna kaplimpa nga o mga bangsa tano sabud kira na mga Shia si ko ay malagna bubukap maana sa mga hadith gusto kipendilin ko hadith ang tabas na tanwagyang kaya hadith na din nakito tumpa yang ko kadato agiang kaya hadith na aya di discussion o Ali gusto ay malagna Umar nagyang kutuwa mga tamok kabay iran na mambagian iran ugi na agi pitiro kirano Umar gina na kina inipun kumasaw Abu Bakar tama ni man to na ayad na kukumananan na suminiga na to mga nabi na di ka pangwarisan no pamilya niyang kay kibagayanan si ko baital mal al muslimin na sama no to na aya pa ka orientan no siya ka agi para ditanto pa katas na penalamatan no wala kagiyan kana na pagaritan no na upang makakanabop matutukiya na sama na inamya kana din siya na sa emalag na makapambalingan ko benar oy inuto na to na pitero yan tigyan na sa kami aki ang mga Shia na di benar o ba may pumakakapera sa mga sahaba di benar o ba may pumakakapera so pada pamilya Rasul lagi dua isa mentay ni wagyang kana na video niya kagini kay tiruan niya nun saad na tiyo sa Shia pumakakapir niyan so Abu Bakar, gusto Umar, gusto mga pada sahaba, gusto Aisha, gusto mga pada pamilya Rasulullah na miya dedeg, angya sa kamisan, ang nabapiura Shia. Natatano din yung mga bangsa mi,
kabasta aman nagiwa siya adinin di pamanintaan sa mga sahaba pamakakapir niyan siran aguso Aisha na malagda pitiro ya kaya nakanaba siya na skano mga bangsa miya pirmi ditembay sa kiyapo na imanto na kiyato kawan niyo sudima maninta gudi magisiwisaw gudi emalag na mamaganta kung mga sahaba na pitiro ya kianan asya at tapok akna kuno ba siya pure why kana ba pure siya so emalag na kana ba kung pure siya gyang kanana disendi mamaganta di pa kay to kung mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anto na maptero tano sa gyang kanana bangsa tano amay kakna ba tutukiya malag na kana ba man tetapok sang kutwa tapo ka Iran supetero uniran sama payag na suranga udi dalemian why aya maptero tanuron na hey pagaria amay kabnaranan na pelive ka peruman na tika sadin sa miyak akapir kung mga sahabat Rasulullah aguso Aisha laboron so Abu Bakr aguso Umar na mga kapir oy nagyang kaya mga ulama lagi dia kiniya kulaini gusya kiniya tunay ni ba na agyang kana na mga siki kumini na ay malag na pamakakapirang kasiran kasumanga kitabiran na may pupuno-puno na diran di kan dedaw raisi kung mga sahaba agudiran di kapanana ito ako Abu Bakr aguso Umar aguso Aisha radhiyallahu ta'ala anhu gusya kita Busairi yung tayo malag na mga ulama iwanan may pupuno kung mga kitabiran nagyang kanan makakapireran kung malag na mga sahabat Rasulullah laboron so Abu Bakr aguso Umar aguso Aisha radhiyallahu ta'ala anhu mga bangsami yung takabasatan no di tanwe di mbay toon kaan malabuda kasabuta tanoron na sama na namya kareger kita no diyan kana na bangsa tano na magaandin makasilafi oy na aya pakawrian na kan si iyo mga bangsa tano ay pakawrian tano si na tinakati ak tigin man so salin sa karka pagariko wat tigin o adna migmong ka adalila sahih na sa emalag da kapakatutundutundug mga sahaba ko pangkataniran na mauuna so Abu Bakr na gubup maso Umar na gubup maso Uthman na gubup maso Ali na namisela fiya kun natigin man magawa kun sa siya na napagari ko imanto na awakan sa siya kami akaw marka suturuan wallah subhanahu wa ta'ala na uding ka pentarimaan na mataan na kagya ka manuto na dili ka duka uway ito na ngayon to nakati sudin so amalag na isa ko sa pula gudua imam aso Imam Muhammad al-Hanafiya awataw Ali radhiyallahu ta'ala anhu na pitiro iyan kati so katiro wa malag na Muhammad al-Hanafiya awataw Imam Ali tigin man ayaqal qultu li abi sigun siya kina Muhammad ibn al-Hanafiya awataw Ali na inisian niyan siya maiyan aso Ali radhiyallahu ta'ala anhu at tigina qultu li abi ayyun nasi khairun ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hey ama kulay pitiro yan yung Muhammad ibn al-Hanafiya si ku Ali atina hey ama antaw no ni dalawan yan ataw kuuriyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natuna no ni simbugun Ali tigu Ali Abu Bakr so Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu idalawan yan ko kapuro iparat ya ko uriyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nari pagari ko asya na imanto na sila fikan dudukan ko ahlus sunnati wal jamaah kagiya supitiro ka challenge ka na uriyan yan na inisip man yakin ya Muhammad ibn al-Hanafiya tiga na qultu thumma man hey ama na naanta ap man ipakatalundog si ko emalag na Abu Bakr ko emalag na paratiya na pitiro manu Ali at tiga na Umar so Umar ibn al-Khattab na ayaw makatutundog sa pangkatang ko paratiya na wa khashitu an yaqula Uthman ini kalaka kanatigo Muhammad ibn al-Hanafiya uba ko isi antap man ipakatalundog ko Umar na banya sumbagin si Uthman na pitiro kanatigo Muhammad ibn al-Hanafiya Muhammad al-Hanafiya thumma anta ay malagna aya kabayan na aya matago siya katalo kalinya na siya ba iyan na Ali uway na tunay tigyan na
ay malag na urian no Umar kinasaka tilundu ko Umar wa nato ni simbag wali tigyan na ma ana illa rajulun minal muslimin deni mano to did na kimamin sa mudulu ali uban tirwa ay malag na sakni po katalundu ko ay malag na Umar way kaya pitiran natin na hey ikaritang ko na sakan na mataga ko sa katawa mamaapad ko mga Muslim. May lani man ang utapa man nakapangalimbab Ali radiyallahu ta'ala anhu na pagari ko na sudin su Ali. Apa paratian niyo maksum. Sudin su Ali adalawan niya kan mama. Na ay maalag na ayan mitiro. Ayaw dumiyakat tundu-tundu. Kung kinisi no Muhammad ibn al-Hanafiya. Hey amakulay. Anton ay kapakatutundu-tundu ko mga tao. Antay malay parati ako rin Rasulullah. Tinasu Abu Bakar. Tinaurian Abu Bakar. Tinasu Umar. Naurian Umar na benda saka. Naton ini simbol wali tinadi ma ana illa rajulun minal muslimin mataga ko bud nati saka taw ko ay malagna mga Muslim. Na ilan man ang kuta ay malagna sama na nang nabang sa tanong na makapsilafid pakandudud ko ay malagna ahlus sunnati wal jamaa kagiang kaya hadith nas at ipon na dinang perhatian so Ali ay malagna na dalawan yang kira na kagiya kamanuton na kuan benar ikatiru nanana ang girawak na ba sahih igina si imiyalu sa kiyang kaya sahih al-Bukhari kagina ni dalilian sama to napaparati na sa sahih Bukhari na korek kay ino nga pendalilan so kitab papaparati na sa korek naruna iki matatagwaya giyang ko ta sahih Bukhari ayan nang bara hadith na 3,000 guna magato sa 70 agwisa na sudin so Ali na niya kadakdak laki adalil sa kapakatutundo-tundo mga sahaba na di siya petuon so oras tanong nayno inutan wa simbagi man to kakagi para din yan madisturbo so oras tano igira yo mo sulasa kapugusetan ko siya Tagalog version na naditano kabaya uboto pagkaputol ka gitu yan alag na program tanoro na inutan wa simbagid ni man to yang kaya sa sabagi sang kaya pamanan na simbagian ka sa kanwa mga bangsami na anyo kasabuti piya agiyang kuta malag na kapakauuntolo di ka pagusaya ko agama Islam na nasitan po panganik ko Allah subhanahu wa ta'ala sa turuan kasi kaniyang buhi ay malag na makapapaar o ay malag na turuan paninta ko Allah agyan kanan na pagariakan tetapo kasi na naumata-mata na paparatian ng so katiru Ali na imanto na selafi kadin kaswi kadin ko ahlus sunnati wal jamaa kasunsuali imitiroon sa kapakatutundu-tundugiran siya ko ay malag na parateya aginan din mambuhi ay malag na miya sunod kagaya amano to na sukya pakatundug-tundugiran siya ko ay malag na kadato mga bangsami miyaw maswakta dhuhur sa giyang kai Saudi Arabia na napaninta ko la balasang kanunyan sa mapya ko kapapamamakinagyo ishare tanwaya laboron si kung mga bangsa tanwa mga Shia kadaabatan no si anta paruar sa kalu-kalu na nakasabapan sa malag na bamaturo sa mga tao mababalag si kutituan doon wag Islam nabus kita nukman dapan malag na mabiktim agyang kana na mga tao na makapananggilatan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh